Ning pagtimaan karon sa Todos los Santos o Adlaw sa mga Santos, midag sa mga tao sa mga sementeryo aron moduaw sa ilang mga mahal sa kinabuhi nga mitaliwa na. Higpit kayo ang seguridad nga gipatuman sa mga otoridad aron masiguro nga hapsay ang pagtimaan ug way motisok ug kasamo. Unahon nato ang sitwasyon sa mga samang sa dakbayan sa Subo kung diin may mga nakumpiskar nga mga gidili nga mga butang. Ani ang report. Unang gibisita ni Mayor Edgardo Labilla ang Queen City Memorial Garden. Hapsay ra ang sitwasyon apan dunay mga botilyas bino ang nasakmit sulod sa sementeryo. Nausay mga mahait nga hinagiban ug mga kandila nga nabawi gikan sa mga batang nang hilabot nini. Sa tanan nga mga mosulod sa sementeryo sa Queen City, palihog lang ibili na lang na ninyo ang inyong mga bladed weapons, ang mga ilim nun nga mga makahubog. Ayun na lang gid mo pagdala kay amo nagi pang-confiscate. Giadto usab sa mayor ang Carita Catholic Cemetery. Way mga kakulian nga nasugatan sa nasoing samang bisan pa man og midagsa na ang mga tao. Doon na usay mga otoridad nga nakatutok. Ingon ini ang security measures nga gipatuman sa ubang mga sementeryo. Kini ang sitwasyon diri sa samang sa Calamba. Di nato makita dunay lane nga gigahin alang sa mga tao nga mobisita sa ilahang mga mahal sa kinabuhi. Kung ato makita usab diri sa entrance pa lang, higpit kayong seguridad ang gipatuman sa atong mga otoridad. Lahi ang babae, lahi ang lalaki nga lane. Unya inspeksyonon yun ang ilahang mga dala pasulod sa sementeryo. Pasado alauna ganinang hapon, medyo daghan na ang mga tao sulod o gawas sa sementeryo sa Calamba. Gilauman nga mudagsa sila karong gabi. Kamusang mga lawless elements ayaw mo pag-take advantage of the situation because ang atong kapulisan, ang atong law enforcement agencies gabantay ayaw mo pagbinuang og daladala dinhi og mga unsa na lang dihang mga illegal drugs kay niya gabantay ang atong mga kapulisan. This is a warning to all the lawless elements who want to take advantage of the situation. So para maganda naman yung mga preparation ng mga pulis natin, nandun sila. As of today, no untoward incident reported yet. And I hope it will continue until we finish this celebration of Ondas. Samtang miawhag si Mayor Labella nga bantayan usab ang kabalayan aron dili masudlan sa mga dautan. Kauban si Godfrey Relian ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.